unsaon na to pag-deal sa ato mga haters. Sabay itong buhaton ko natin mga haters, natin mga kritiko, natin mga bashers. Ignore them. Ayos nagtagda, ignore them. Kung sa may ilang mga gihimo sa imo, just ignore them. Wala pa ko nakita mga sikat nga tao nga walay mga bashers o mga kritiko. Wala pa ko nakita mga tao nga mga sikat, mga politiko nga way mga bashers. Even Jesus Christ. Yung si Jesus Christ, they hated me without a cause. Si Jesus Christ kanin, amaga siya basher, amaga siya hater, ikaw pa ka. Ikaw pa ka nga simpleng tao ra ka, ikaw pa ka nga hinimo ra ka sa Ginoo. Kung anak gani sa Diyos, si Jesus Christ himself, ando na gani haters. So ato ginang expect na natin haters. Pero ang Biblia nagtudlo na toon sa itong buhaton. Ingon diri sa Biblia. Matthew 5:44 to 45. But I say unto you, love your enemies. Bless them that curse you. Do good to them that hate you. And pray for them which despitefully use you and persecute you. That ye may be the children of your Father which is in heaven. For he maketh his sun to rise on the evil and on the good, and sendeth rain on the just and on the unjust. So, mga pinaka-the best na itong buhaton. Nasuko sila, giaway kanila. Love them. Pero di kayo ka masakitan, ignore lang ang ilang mga gibuhat sa imo, ilang pagdumot. And then, instead nga mobawas ka, love them. Kaya mao na gisugo sa Biblia. What a choice. Kaya mao na ipagbuot sa atong amahan nga nasa langit. Shalom.